Anyalaki din! Awan mo't jay limagasot dito'y bulsa ti pantalon ko. Igatang ko kumaday jay itibagas kan sidaan. Irish! Irish! Nanang! Umay ka man dito'y. Apay, Nanang! Awan mo't tay limagasot dito'y bulsa ti pantalon ko. Sika tinangala. Saan Diyak mat amo nga adakwarta nga iduldulin nyo di tabulsa ti pantalon nyo. Sino nga rod tinangala? Diyak amo. Basta, saan na siya? Pabasol kayo la, pabasol. Apay nga da ka dito'y piyestahan, paray. Makisugalang raw. Ay, sigurado ang mga habak ka, paray. Anda kwarta nga isugal ko kahit. Kaintang nga rin na dyan periyan, paray. Wala, ura agbigbigat ta. Basta mga ka. Nangabak ka, paray. Agasem man na italim magasot akwartam. Nagbalin a Gismail, paray. Naswerte ak sa kang agpaiso iti sugal Talaga swertim, paray. Agawin akon, tayo sublik tili magasot ka ni misis ko. Ha? Apay nga gawin ka, nasapa pa makisugal ka, paray. Lumaaba ka ngay. Mangabak ka. Itayam amin ang dita kwartam. Takita, mangabak ka iti 50 mail. Nga ta. Uy, patyanak ka, paray. Mala, ingkag tayan. Ni tatang mo ngay. Alas 11, awan pa'y. Ha? Aywan. Napanan na nga ta. Awan mo ti cellphone na tapno matawagan. Ay, di na mo ang cellphone. Narigat na suruan. Maturog tayo, Nanang. Agawit tulad ta dayjay. Adamanan siguro gayom na, adim magasan na. Una, inggatang na siguro iti arak jay kinupit na alimagasot ko. Pabuludan nak mang ti kwartam dita. Pamasahe nga gawin. Si kanto mga amin. Intayam amin na kwartam. Sinugsugan na mit. Ita, awanan ti kwarta ka na bate. Ure pamasahe. Ay, sapay awam mo ti kwarta dito'y, paray. Anya? Ti plano ngamin, paray. Nung mangabak ka, paparatuan na. Diyan mo na nga ba nga rod? Ay, kahit ano santa natin magmag na. Nagpudot. Huwag nga raw. Ang santa mapuutan na makadano ni Jebalay. Tagis istoryata, kabayatan na magmagnata, paray. Anyamot dan? Marunggay manan ti sidaan? Makauma? No saan ko maanatakaw jay limagasot ko, naimas ko mati si daan tayo ita. Ay, Jack, inalala ko naktumat. Kasla siyak pailang di pagpabasulan nyo. Ni tatang mo mat jay magmag na. Nagapan na nga ta. Kasla nabambanog, kasla pimpiman. Apay, sa dino tinagkapwam. Di tala. Apay anagnag na kayo, tatang. Di ka man damag-adamag ta napulot ti ulok. Mabisbisina. Ala, ikam itipinggan ni tatang mo. Anyat si Daig. Day tamarunggay anadigwan. Nabambanog ti tao. Day ta kat ipasango yon. Kasano, kat adda na nga la iti iduldulin ko alimagasot iti bulsa ti pantalon ko. Pabasulan nakit din ni Nanang. Katawan mati inalalak. Sika ngay lakay. Saan ka man ngaguyak atatang? May pugsuyo day tayo na pwede tayong iwat nyo. Anya ka no? Pagpagan nyo kano jay bukot na. Pigsaampay ka no. Naispalan ni tatang mo. Kailan to mo ti papapasol yo? Anya ngay, mayatan. Tanong madipay, itaray da kan iti ospital. Naispalan lang iti bulong ti marunggay? Itaray yon iti ospital. Sige, mangan kan. Saan natin ilay papapasol mo Sino ngay nga rod tinangalan no saan asika? Saan mat ani Iris? Datayo laang mat dito'y banay. Sige tapampagag mananday tabukot mo. Ha? Apay nga umanuyok ka, no damdamagak jay napukaw akwarta. Gusto nga minin, Nanang. Di yun dakdakamatan day tanapukaw akwartayo. Taiso ti pag-uyakan ni tatang.
mapukaw ti kwartak ijay balay minanang. Nay, amagad mo't numaliplipatam ti pangiduldolinam. Ha? Agkabawakon? Kasyan? Ay, kastak ngamin anak ko. Kanayon na balipatak ti pangidiswak iti maiggamak. Inton jak birbirukan, isumutan ti panakakikak. Ay, sa anak akas na, nanang. Ay na, kasta ka, anak ko. Natawid mo kanyak ti kinakabaw mo. Nga maadda suspetsak nga agal-ala iti kwartak, nanang. Nay, asino kumangay mo? Saan ka numat ani Irish? Sana may turod ni Iris ti mga alay ti kwarta. Nasingpot dahi dyan nga po ko. Ni nga talakay ko? Ay, amangan no isaw. Sa bagay, awan pa'y matkit di ati pamanagnak ko. Ay, naglokon dahi dyan nga asawam. Nukupitan na kapaylaang mag. Awan ngamin trabaho na itananang. Naapay ngamin ngawan. Nauma siguro ang agtrab-trabaho. Ay, kun naumamot siguro ngagbibiyag Ay, ibagam dahi takon kwa na. Apaya sumadot. Kat ada pamilyang nabiyagan na. Ay, huwag nga rod, nanang. Sige, panawan kayo pa'y tamapanak ijay ili. Masapol nga aglaw na. Tani, awan makukwartak talaga. Mapana ko nag-eskwela, tatang. Ada kwarta? Awan, di nakmat ikan. Awan kwarta. Ada nakita ka kwarta ang nakaparabaw ijay cabinet ni nanang. Mano? Talugasot, ang jak inala. Tagungat tumanan ni nanang. Ibaganan tumanan, akup kupitan uray saan man. Padasan taman ng timakipirya, bareng mga bakakon pare. Madama ka makisugsugal paray. Umay kag tugaw, dito'y abay kang. Magan. Masapol adita abay mo, ti pagtugawa. Una, tasak ti swerte paray. Naabakak to pa idi. Sanitan, umay ka. Manoday ta kwarta ba ya? Talugaso. San mo lalaangan? Tamabalin nga itayan day ta. Agbalin, 6,000 day ta, paray. Ay, Resh, anyayat yararamidam. Ni Lola mat. Damagan nyo pa ilang. Kikitaan nyo lang arudan agar-aramidak iti assignment ko. Ay, napan ka nag-eskwela, wano saan? Napanak isungarod nga aramidak da ito assignment ko. Kahit nangalam iti kwarta abalon mo. Jakto pa'y nagbalon iti kwarta. Apay nga ron anapukaw kano jay talugasot a kwarta ni nanang mo ijarabaw ti cabinet na. Ammo ko no asino ti agal-ala, Lola. Ay, agpadatan sa iti suspitsa. Ni tatang. Kunakon kag, agpadpadata talaga. Ang nangusaran na nga ta, iti inala na a kwarta. Nangabakak pare. Nangabakak. Ay, agasam man day ta 5,000 na pangabakan paray. Sana kang samtang. Mariknak adumakkel pa iti kwarta. Uwi na paray. Isong agtaya ka lata paray. Kasla ni katugangak man di lumabas dito entaw. Ay sus, nakita nak samtang. Ay, kakumlip ka na paray. Ilambang mo rita rupam. Di nak nga nakita. Nay, nakalapas ay. Dajay. Anya nga tati naramin na iti peryahan. Nakisugal nga ta. Talaga ka di ani atong di nakita yu ijay peryaan, nanang. Ay talaga nga iso. Uray naglemang. Nabigbig ko lata. Ta-brush up di buok nga. Nukas na. Mapmapan ijay peryaan ni atong ang makisugsugal. Nalawag akasta anak ko. Kan nalawag mat nga rod, nga iso timang kupit kanya. Apay, agdua-dua ka pa'y lang. Ay, kinupit naman ng talugasot ko, nanang. Ay, saan mo arwaman ako pitan na ka jay manugal nga sawam? Kasabulak ti kanayunan nga ebidensya, nanang. Babaan day ito na panunot ko awagas.
Ayan ni nanang mo. Aday di selekyo. Bakit? Adakon. Ano ti masida? 1,000, Ne. 5, 2,000. Nagbilbilang man ni bakit iti kwarta. Nagadupa iti bilbilangan na. Ay agasan, sagsasang ribo. Ha? Ay, teka. Nalpas na nabinilang. Indulin na iti pandag tipungan na. Amo kong ti pangalaak. Mapahanak man pa iti kusina. Nakaluto ka gaya man bakit? Uy na, nagluto ako. Taamok amabisin ka no sumangpat ka. Ay, uwin, mabisin na. Ay, karne ko ng mantisidahin. Kasla ano ti kwarta mita, bakit? Napanak nagloan EJ Ili. Ay, mga tayo nga rotin. Ay, abantan ti anak ta. Ay, maturog ka din, bakit? Katun tanirabin. Apay, awan good night kiss kumutay. Good night kiss. Uy. Ay, nagsamitin a kiss day jay. Oh, apa nakaragrag sa kainan. Gapo ta kinis na. Maturog tan. Maturog ka na. Twinkle, twinkle, little star, how I... Anya day takan kanta. Ah, kino kasi ti pang paturog a kanta? Ay na, saan na ko nakantaan? Tamakaturog aklat na. Itaak lang aglaylo, iparit mo. Twinkle, twinkle, little star. Agtal na ka ko na na. Kadi, agtal na. Alang, agidakan. Tamaturog kamatan. Rabiin. Inayad, kapag karaya mo ti makitipandag tipungan ni bakit. Tapno di naman law ang maala ti kwarta. Ina. Sagsasangaribo ko naman. Adeta. Uy, makarkarawa kung di na ko pinakwarta. Inutak aguyudan. Atong! Nakarain ka ba kahit? Ha? Ibatam day ta kwarta. Kwarta ka? Awang Anya nga awan? Inutam agoy-guyudan jay kwarta. Dito'y pandag tipungan ko. Agtagtagainap ka ba kahit? Ibatam mo no kayat mo apot day taimang. Apay day ta igam mo ako chilo. Inasak daytoy. Ha? Natadam daytoy tapno ammo. Anya, kayat mun sa apada. Ay, ibatakon. Ay, anya ka mo tayo. Kaya't mo tinapot din ti imak. Juan, takno saan kan nga agkupkupit. Salbag ka. Kaidulin ni Jay kusina ti kutsilyo. Agnerbyusak pa din. Agkupit ka pa'y? Ay, sana. Ikarik ba kahit? Agbiro kakmutin iti pagtrabaho ak. Tapno adda kwartak. Jak liblibasan ti kwartam. Misis mo, kupitam? Anya kalakit din nga asawa. Napanan ti konsensyang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Paray, kita gisa ka ni Pia. Apay ay pare. Naka-stocking samay. Nagguyaw ka mo ting. Kursing ti makikita mo saan nga stocking. Iso nga rin tiga kung ipakita ka. Nag-post ko ti kursing na dyan. Mangig na ka. Ha? Ni, timalyawin. Nagkusilap pa'y. Ay. Sapay na iraman ang akinusilapan na. Kasi kati manguyaw kang kuwana. Denggam na ito ibaga ka. Akala ko stocking. Yung pala'y kursing. Ay. Siya ka di paspasagid ang sikanulan. Ay, sus, ay, sus, Siya ka ay, di? sus. Ay, awan imbaga kasi ka. Nasilyang ka mo. Adagaw. Siya kaya taglugan kita tricycle mo. Kitaan. Naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never! Sa anak ko nga aglugan iti tricycle deta anorlan. Kunamlan no asino akagugwatwan. Ha? Ay manong, umasinad ka dito oy. Ay, apay ading Pia. Ay, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo tinakapila. Oray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay, sus, delikado. Gubat manang.
lotion mo di Ma'am Arlene. Apay aya, Dumawatak man, naglotion akmat ijay balay ni sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlat na. ay na, dahito yung ngamin tiyempo na. Nalamiis ngamin itapanawan. Iso nga agkukursing dagiti tattao. Ay, wen nga rod, sapay nagnina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlat na. Apay ay akan lahat nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norland dita paradaan da. Nakatakderak laang ijay nga aguro oray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan, daytoy gayam kursing ko ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norland. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw, feeling gwapo. Aywan gayam. Saan nakagus usar iti lotion? Saan ato malabkanyak ti lotion? Anya nga ito susaram? Lana! Lana tinyog! Ah, Nagbisa si ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? hello Manong. Adda meeting mi ita amalom dito eskwelaan mi. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulog namin di ka ruba tayo di ospital, tamaulaw ka na. Saan ka madagas, adi ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan. Kasaritak ti driver nga umay mangalakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Kasino ka na kayo, ti mabalin ang markila? Ay, sa ko na. Asino ti pasahiros manaw? Ni ading ko apiya. Para biyanda ka nung agawid iti eskwelaan. Ay, siya akong manaw. Ni, kasino nga kada kayo ti pilyan? Ni Norlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata kung mo ni bakakaw. Sige lang nga rutin, Norlan. Alas 6, naskain nga da ka ni eskwelaan, ah? Sige manaw. Arigla daw. Anyamot tan. Nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wen nga rod, nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damot basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin, ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wen, ngam awan pa imot. Ay, isuday ta nila kay ko. Makilogan kan dito'y kotseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, tao muna akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo. Nakataktan. Orurayan ka. Tapay ngururayan na. Mabilag. Inakalaan di tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Wen ma'am, aglugang kan. Anyamat ni Manongan. Nagado ang maayaban na. To'y paymat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na, hindi na agtudon ma'am. Arkila ko madayto yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh. May nakamala sinukon, ni Norlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle. Saan aday jay anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, tay sulang ti baro ijay. Ada asawa na giti na duma driver. Kat di da kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Kalaban mo! Na, kaano ka pa nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod. Imbag kumamat no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Norlan. Kano naggagat pa yabaraw. Ay, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kwa na. Awan, saan mo't anang pabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka. Intulod na ka. Nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaang. No daduma at tricycle driver na ita. Kunadan ang 5 gaso. Ti arkilam. Kunadan na. Apay nga, tadiri-diritso mo ta na magmag na ni Pia. Norlan. Ay sus, di nan samak kaya taglugan dito para daan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinaka-nga, ti ulo na, magnato. Isnabira mo to eh. Si kamag ngamin. Napapabasulan na ngay. Kino kanayon mo arurudin. Wagas ko lang. Aday ka.
Tapno mapansin na. Type mo sa ngamin. Di mo pa ilaka arman mo. Nga nga ron. Amo ko sa ano nga armang taray. Maestra mo nga ay. Idinto tamay sa lang. Tricycle driver. Anya tinapasamak ka ni Pia dyan kalsada. Ay, naman kita ay. Darasam man kan. Inakaw. Umaya ka, may lang. Anya tinapasamak king kamay lang. Anya may lab asasawam? Nay, katukol tales na rita sandal mo ah. Kat, anya kumaita. Unay mo yung umay katulungan ah. Yak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisurong ay. Natukol mo dito hills na dito may sa sandal no. Ha? Wanyang paiso. Ay sus, maladaw akon. Isungarod at tulungan ka. Nagkatulungan na karudin ah. Nakamulong din ka may lataditan. Iyawa mo kanya dito may sa sandal mo. Diyan natukol ti hills na? Di may sa. Na, ano ang? Kastaw oh. Ha? Tinukol mo ti hills na? Way, padasam di magnano mayatay. Ay nga. Mabalinan ang mapanak mangisuro. Kaya adaking kano, kaya mo pa nga ipagkita hills ti sandal mo. Wino pagsungrod mo. Hay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Nakalain di tricycle ka. Kunaklakit din no maladaw akon. Katimbag man ta saan ka naladaw? Tano naladaw ka? Sigurado a sermona nakajay bakla a principal tayo. Wen nga rod. Imbag lakit din tada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan? Kat isumad tinaalis to nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa ah. Awan na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, nagbalin kan a conscious iti langam. Iti nagbirok ka iti lotion kanya. Ay, wanan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka man. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tirik na. Nanang, anya day talot-luton nyo? Ay, day si man pulutan ka no, damanong baw. Pulutan da. Ay, adamot kadwa na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay naong tantumanan ni bakit na no kasta nga aginong inom. Ay, kaing kamadkit di itad day to'y pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Day to'y, itad mo kadakwada. O nanang, ay, asino ayat ikadwa ni manong nga aginong. Bayaw. Di ka madanagan, tas siyak makamukan ka. Bayaw, ag talaga king ka. Norlan? Pia, kumay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am. Hani ko na. Umay ko lang itad day to'y pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya timang mangag ko ahani kas kadabayaw manong? Adaya, mait bayaw. Awang bitam mo, bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo? Malalala. Iti summan dito'y dayta. Makapulpulutan kami ka ni bayaw ko. Ha? Apay nga yung tupak mo. Di naksamag kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan, tas siyak makamu bayaw. Di nakman aram iti day ta alalaki manong. Ay, kagura naksamag itong bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw matindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripag man dito'y tawa, no iso day ta, amangan mat no sabali anorlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti payod na. Pia! Apay nanang. Apay, asino ti sirsiripom di tatawa? Awan. Nan kita akman. Awan ko naklangarudin. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay ko tricycle driver lang. Paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka.
Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga rod, aping ipilit yo? Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsumbat yun, nanang. Ay kat, wen kunak adagos Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagos. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal, no babaero at kansa daw. Nakon mangisuro mano, itulod na kon. Ay, nanagsakit ti rayo, makalimtag man ang nayanay. Kasi no nga iti mangitulog kanyak iti eskwelahan. Apay nga miin, ta saan ka nagtumari iti agas mo. Dajay, nagbusinan. Ururayan na ka ni Norlan. Iso man yan? Ingkaki din. Wala daw ka. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wen, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan ko na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindag iti kamuro na. Kasta talaga ti agayap. Agbalin analawag tinasipngat alanga. Anya? Kasta akmat edi kinilakay ko kat. Idi na inlaba kon kan kwa na. Panagkitak matan kan kwa na kat ni Brad Pitt. Nagpigsam, dito daw. Di ako makaawin no kastuilaan. Dito yak pa lang, balayo Itak, ano mabalin na? Mabalin lat tama. Ha? Ay, basta, ilayon ko na. Di agaran. Agaran kan? Uway, kay idi ay alam na lab ka, piya. Pasensya ka na ta, inuyaw ka iday. Wagas kulaan day, day, tatlong barik ng tikada, dito lubak, mga ayating ka, itinapunaw. Ay, kasjay kaya. Well, piya, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Rodel, nakay. Apay, Sara, bakit? Paumayag pa ilaang ni nanang ko dito'y balaywan. Awan nga min mga iwan kadagiti duwa nga anak ta. Apay, anak ko na mga awan ti mga iwan kadagiti anak ta, Sara. Apay, nalipata mon, amang rugiang iti inaplayak at trabaho. Ay, wanan niya. Inton bigatan ti panagrugik nga trabaho, lakay. Iso pa umayak ni nanang ko dito'y balay. Ay, agyaman at nakasangpot kayo, nanang. Kasapulak namin at talaga titulong yo. Ay, makaulaw ti agbiyahe, anak ka. Nagadayo ngamin tinakaikamangam. Agasam ngay, tawalo nga oras ti biyahe, sakbay ang makadano nak dito'y lugar yaw. Ala, agina na kayo, nanang. Di kay agreklamon. Mabisi inak. Ay, adda ka din naluto ang makandita. Adda nagluto ako, tamo ka sumangpot kayo. Idasaran nakman nga rod iti ka nagtanay. Mabisinak at talaga na nakaw. Wow, nanang. Rodel, anak ko. Apay nga agar-arasaas ka, tatang. Di ka din, abalayan Marian ay kasimbang pay. Wan tatang, apay, di ka din mailasin. Ay na, nagpintas mo tayo. Imu daw pa yan. Sigud mat anapintas ni katugangak, tatang. Ay, di mo unay pigsaan nagsakaw, anak ko. Apay nga minaya. No di namang ibagpagak. Anya kalaki din ay Rodel. Tatang. Apay ay Rodel. Anya ka din ti mapaspasama ka na kayo? Apay ay Pagkalamat ang dagitaramay mo, ako mitkita kini katugangak. Ay, tilamad madlaw mo. Panawan nakman. Kaya to, tagmay may isa.
Brown out nga ta. Awan mo't silaw dito silid ka. Da siguro napugsat akable ti kuryente. Ituloy ko latan ti matura. Agsublimit la siguro ti silaw no madamdama. Kaslada nagkaraw. Hanyang ay day. Ay sos. Ay sos. Ada mangiguy-guyod iti paldak. Ay adalakit di alalya. Ay adalalya. Kasla na puyatan ka, nanang. Madlaw iti matayo, asaan kayo anak katurog? Ay adalalya dito'y balay yo anak ka. Anya? Kasano ko mga adal-alya dito'y balay? Katawan mo't marikrik namin? Ada anak ka. Awan, nanang. Nabayag kami nga agnanaod dito'y. Ngam awan ti marikrik namin alalya. Ada ko na lang arudan sara anak ka. Anya ti pamanagnak yung adal-alya. Ginuyod na nga impababa ti paldak. Anya? Ay ginuyod kumit lang nga impangato ti paldak tapno sa anak ang malabusan. Anya? Nakaturog ang dagiti apaw. Nabannog da anagay ayam. Ay, saan pa'y laang mag-anagawid da sara ken Rodile. Nalabit anag-overtime da ngagpadpada. Ay mapanakit din ijay kusina. Ta ituloy ko akanang jay imbatik itay. Nalawa mo't ti balay da sara nga anak ka. Napintas nga may tipanggadan ni Rodile. Brown out manan. Nagidat ti silaw. Ay, sapay nagsip nga. Jak makita ti dalan ko amapan ije kusina. Ay, inayadak latan ati mag... Anya day. Kaslarin padag. Ay, saus. Ada na nga pros iti gurong ka. Ay, ada lalya. Ay, no asino ka man nga lalya. Umatayo ka. Di na kumabot-bot nga. Nanang, imbagak matan nga awan al-alya ditoy. Di kay kumagbutbutang. Ay, adal-alya anak ka. Ay, nanakabubutang. Nakita yu aya di al-alya. Jak nakita. Ngam inaprusan na tigurong ka. Anya? Ay, tunggal ag-brown out. Rumwar mo di al-alya. Anya? Ngam idinagsublimot lang ti kurintay. Nagpukaw mo't lang jay al-alya. Ay, anya lakit din ni nanang. Parpar matayo na ang dayta amarikrik nayo. Awan al-alya diti balay neng. Ngalamangan kayo ninay, Jonas. Mabisin kayo lakit dain. Owen lola, mabisin kamin. Anya day tisidan mi lola? Sayutay nga adda itlog na. Turta sayutay. Naimas... Hey! Ha? Apa yan ang griyaw ka, lola? Ada al-alya. Ayon ti al-alya? Awan mo tan. Anya tila nga ti al-alya. Ay, nagpangit ala kay tinakita. Anya? Wan, nagalas ti itsura tila kay anakitak. Kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Ay, kalatmat lang ang nagpukaw na ijay ngal alya. Ilmal aldawan, ngam nakakita kayo iti al-alya, nanang? Wala nakaw. Talagang adal alya dito'y balayaw. Ay, saan yun nga ipilit nga adal alya dito'y balay, may? Ay, but-but nga nyo lang, di bagbagiyo. Anya nga ro dyan nakitak no saan ngal alya? Ang mga nulupot ang nakabalay ba dyan nakita yo? Kat ipagarup yun ngal alya. Saan alupot day jay tadarupan Apay, mailasin nyo ka diti rupa dyan alya? Jak unay namira jay rupa na. Angam kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Idi ulitek akitaan. Nagpukawan. Iso amakunak nga al-alya day jay anak kaw. Makaturturog akong lola. Oray siyak lola. Ala, maturog kayaw apaw. Rabi una yan. Saan yun nga urayin dagiti dadakilyaw. Tamadamdamada pa'y amakaaway. Uwan, lola. Uwan, lola. Ala, agkidum kayaw apaw. Maturog kayo kidain. Tapno daras kayo adumakal. Ay
Ay na, ay. Makapakatawa ti buy-buyaak iti tibay. Ay, naglaing dagiti komedyante nga agpakatawa. Ay na, marayaw. Ay, na, brown out manan. Ay, nagidip manin ti kuryente. Apay akanayon nga agpukaw ti kuryente dito'y balay dasara nga anak kao. Ay, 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 nagkanak ti alalya. Ay, agawit ako na nakaw. Agsubli akong ije balay kaw. Apay nanang. Langayo matan ti mabutbutang. Wen nga rod, nanang. Anya ka di manen, ay tinapasama ka na kayo. Ay, kasanaw. Inagkanak ti alalya iti rabi ay. Anya? Ay, grabe ti alalya dito'y balayo anak kaw. Umagag kan agapros iti gurong. Anya lakit din ni nanang. But-but nga nyo manen, di bagbagiyo ako na. Saan kayo nga agaw-awid? Taawan ti mga iwan kadagiti apuyo. Adabot nga ron alalya dito'y balayaw anak kaw. Awahan nanang. Iso adi yun ipapilit nga da. Malaki din. Isubli yun dagiti gargarotyo tamangan tayon. Adain sangput ko analuto amakan. Nagsarita taman itinasaya, tatang. Anya ti pagsaritaan ta, Rodel, anak kao. Si kajay al-alyan niya. Anya nga al-alya sasawem dita, anak kao. Si kajay al-alya nga agapros iti gurong anya, tatang. Jak amuday tangay bagbagap, Rodel. Agpudno ka, tatang. Amok ako sunadam ni katugangak. Mabayin ka lang agparangkan kwa na. Aha. Limabaga day tarupam, tatang. Kaya't naasawan, mapaiswan ka. Basta. Jak amuday tal alyang ibagbagam. No talaga ako sunadam ni katugangak. Armam saan kat ngayon kal-alyaan? Tane, mabutbutangan. Anya? Total, agpada kayo abalo tinatay. Ingkakit din arman ni katugangak, tatang. Ay, nalipatak mo't tinagdigaws. Kasanumot nga may. Nagado ti inaramid ko dito'y balay dasara nga anak ko. Naurnong ti murunda. Agdigusak ko ngamrabi imot taon. Sapay nagalsuman ti payod ko. Maturog aklatan Di akon mauray asumangpot nagiti agasawa. Ay, umayan ti tuglap. Brown out manang. Ay, unayan. Kanayon lakit din nga agpukaw ti kuryentay. Yan na. Damanan alalya. Ay, di mo ikatan ti badok si kang alalya. Nagbaon jay alalya. Ay, tulungan da! Ay, agyaman na tasimbagpot kayaw na nagkaw. Mabutbutang kayo manan, nanang. Apay aya. Ay, ikatan jay alalya ti badaw. Hindi ko kala at anagbaon jay alalya. Anya? Awan mo ti power interruption na. Apay nga ibagbagayo akanayo nga agpukaw ti kuryente. Diyak mo agidap matlatan ti kuryente dito'y balayaw. Apay? Anya aya tinakita yo? At damat kalugong naiwara di taswilaw, anak ka. Kalugong matdayta ni Tatang Mariano? Kalugong ni Abalayan Mariano. Nukasta! Isulakit dayjay al-alya! Daytoy ti para ken ka Ayan, ikaw. Gusto na balayaan. Di na kong katusan. Awanan kay ti bain abalayan. Kasta unay ti butbuteng kaw. Si kamo nagayam di al-alya amang lablabos kanya. Pagkawanin na kabalayan. Saanin ang maulit. Promise. Ay, kagurgura ka, Marianaw. Pinagsakit mo ti pusaw. Anya? Pinagdandanagnak. Ay, naskin ka di pa'y aya. Nga idipom ti silaw no may nakaprosan. Anya ti kayat no asawan. Abalayan. Ay, kwa. Ay, awan.
Ay na, lipatan mo dyan bagakan ka, Mariana. Sabong paraken ka, abalayan. Tapay day kaasabaw. Peace offering ko ka, abalayan. Pakawanan na kon. Aklo nag-akamali day inaramid ko. Ay yak awatin day peace offering. Kagurgura ka, Mariana. Mala, unasem ko man tiguram kanya, abalayan. Ibaga ko, ipudpudlo arik nakparaken ka. Ha? I love you, abalayan. Anya? Ay, sige na, abalayan. Pakawanan na kun Ayawanan kay tibain. Kursulada nakmagkayam. Ngumnasken pa'y lang nga idebam ti silaw. Aha. Ay, Mariana, pudno ka dahi nga ayatan na. Wen, Maria abalayan. Agayatag atalagakin ka. Ay, sige, ay ayatan kamutan, abalayan Mariana. Nanang! Tatang! Anya ka din ti mapaspasama! Ang sinsin naklot kayo umatan dito sofa! Kung nagpaiso, tatang, nanang, anya ti katasawan da ito'y? Boyfriend ka ni Tatang Mauro Dale. Anya? Pudno timbaga ni Maria anak ko. Ag boyfriend-girlfriend kami. Anya? Agbagay kami launay. Kaputa ag kaarngay tinagan mi adwa. Maria ken Marianaw. Ha? Ket iti saan niyag bayag. Agkalaysa kami. Tapno makaadu kami pa'y iti anak. Oh, saan ka di? Sweetie? Wen, sweetie. Anya? Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Brown now! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Bulyeset. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itigay panang tarabay. Anyalaki din! Itandudong ti pamilya tayaw, anak kaw. Awan iti pamilya tayaw, tinakapoy alalakay. Wen nanang. Kahit mga sawa kan, Manuel. Saan pa'y nanang? Ngam adar armag. Sigay, anak kaw. Lalaingom ti agaram. Kaya kumutang ti maadaan iti apo kaw. Wen ka di, nanang. Di kay agganat. Dumteng tulat taray ta. Agganatak, takayat ko nga rudal ti maadaan iti apo kaw. Ay, wen gayam, nanang. Ikanak kumay ti kwarta kapag gatang ko iti irigalo. Ay, wala, anak kaw. Sa anak anay mo, numay papan iti panagdaton mo. I will support you. Agyaman ak, nanang. Inayunam ko maajay inted mo akwarta ka ni Manuel. Bakit? Abangan wag kurang. Umdas kanumuteng ko na ni Manuel lakay. Dumawat tulat ta kanumanog kasapulan. Dandanitan maadaan iti apo ko bakit? Sigurado na taer, wano napintas to ti apo ko ta. Gaputan na taer ni Manuel. Lakit di alakay, sigurado na ita. Kasa daw, napan ka di man din nagaram ni Manuel? Isumati ko na. Saan ta kanun nga urayan pa'y nurabe? Tama nga numaturugang iti balay ti ar-armon na. Anya? Apay anas daaw ka itimbagak lakay. Ar-arman na pa'y lang makiturugan iti balay da. Ha? Wunan niya. Apay ngay amakituraw. Kat saan na pa'y mo't anubya, ta agar-aram pa'y lang. Kumusta kay anak ka? Sinong batan na ka, Jar Armag? Saan pa'y, tatang? Madama pa'y laengar, Armag. Wen ang nakiturog kamot ni Jibalay da. Mabalin ayamot ti kasta anak ka.
Nasingpet kanya dagiti dadakkel na. Tatang, tidak kayat niya agawid akpay. Nang runa itirabi. Anya? Ay, buwan tatang. Kasta ngagpaiso. Naghanasen no kasta anak ka. Nasingpo gayam nagiti agbalinto nga abalayan may. Buwan tatang. So nga awan to ti parikot no da kaminton ti agasawa iti anak da. Malaki lalaingim nga ro anak ka. Ay, buwan gayam tatang. Apay Manuel? Dumawatak man iti kwartayo. Pagaramatam iti kwarta. Usarik ngagdaton tatang. Ambuyo baten. Awan pa'y lapang gedak ita. Alah, di ka madanagan. Ikang kay iti kwartam. Agam, maguray ka latbit Ni, apay nga agurayak pala nga tatang. Inak pa'y agilako iti irek, anak kao. Talaga ka di ang mga asawa ni Kasinsin Manuel, ante. Unsya na, kaanakan. Inal daw ang mapanagaraw. Maturog pa yung iti balay ti pagdatunan na. Anya? Mabalin ayamo ti kasta, ante. Isumat ti ko na ni Manuel siya na. Nasingpet ka na dagiti dadakkel ti pagdatunan na. Nasayaat nga rod no kasta, ante. Saan tong agparikot ni Kasinsin Manuel iti pakaikamangan na? Wen, nagasat ti anak ko. Saan akas kanyak, ante? Nagalas ti ugali dagiti nakaikamanga. Napay anak ko namday ta, siya na. Kasanaw, amin amurang da kat ipalabada kanya. Anya? Saan lang nga day ta, ante? Anya pa Kida-kida yan nak ti katuganga kalalaki. Kay, anya nga iti aramidam. Kinindayak mat ani katuganga ante. Anya? Ha? Nagkiniday kami na. Gimatang kayo mat iti baboy, tatang. Wain, Minerva palasang ka. Pagkasaran to na Manuel, kantinobya na. Mga sawa mat gaya man ni Manuel, tatang. Wain, mga sawan iti mabiit. Doamat ang nagdadakkel ababoy dagita. Sigurado anagado ti karne na day tatata. Ado, ata na isang rat nga ron a pagkasaranda. Didak tumatlip-lipatan nga awisan inton kalaysada tata. Wain, Minerva. Da nagmunaya palasang ka. Di pa'y lasyak tinagdatunan ni Manuel. Kurso nadakmat kat ti anak yaw, tata. Anya? Wen, tata, nga maanyangay nga ron. Di nakmat kayat ni Manuel. Nakasungsungit mat no lumabas ijay balay. Anya nakasungsungit nga bagbagam, Minerva? Usilapan nak no lumabas ijay balay, tata. Agin inaw ka mat gayam nanang. Wen, Manuel, apay aya. Adda ko may bagakin ka nanang. Aya day ta anak ka. Ikandak man iti igatang ko iti wedding ring. Anya, nukasta, inaklon na kanjay ar-armam. Una nang, iso asagot ako niti wedding ring. Wala, mabiit lang ang anak ka. Lepasik lang daytoy in-inaw. Ay! Ha? Nagriyaw ka akas la babae, Manuel? Di yurat na ni kaskaso ginangagyaw nanang. Ay na, nakitutak lang amin, hindi natin nagyo tayo tapaso. Ay, bakit? Asino di nagriyaw a babae tayo dito'y kusina? Ha? Asino di nagriyaw kunak? Ay, ay, siyak lakay. Anya? Saan ba't akas di ati panagriyaw mo? Siyak lakay. Sa bali lang ti panagdingig mo. Aha? Saan asi ka dayjay? Siyak kunak lang arudan. Sigay, tapno mamati ka. Ulitot ti agriyaw. Ay! Ay, sa bali talaga, bakit? Saan asi ka di nangag ko nagriyaw? Pag kunaamat asaan asyak di nagriyaw? Kaslariyaw mo ni Darna. Anya? Nakagatang kan iti wedding ring yaw, iti kayan-ayat mau, anak kaw. Wen tatang, nalpasen. Yam amom to mang kada kamay. Wen, tatang. Na, apay akas lag sanod tadilam asumungbat kanyak Manuel. Di kay madanagan tatang. Maam mo yung tulat tati kayan-ayat ko. Wen atanay, nakasaganan ti maparti ababaw. Anya? Adan maparti ababoy, tatang? Adan na. Iso nga ibagam tumay. Noulyen tayong tinubya, amwain. Tagsaga na kamay.
Wain tatang. Ibagagtulat na kada kayo. Ay, napintas ka di mo Latinubya, Manuel. Wain tatang. Inggatangan pa yan iti wedding ring. Kaya't nasa wine, nagkasal kayon. Wain tatang. Ay. Agore ka man, Manuel. Mabit lang. Apay ka de, tatang. Kumita ka man itingataw? Apay ka de, tatang. Basta kumita ka itingataw. Wain, tatang. Apay tatang, anya tinakita yun ti matak? Na. Nangisit ti aking babaapas at ti matam anak kao. Ala, ni tatang. Tilamadmadlaw na. Nangisit mo't talaga tanday ti babati matak kahit. Ay, sa bali ang isit day ta, Manuel. Anya, tatang. Kasla ay siya daw. Anya nga ay siya daw asasawan nyo, tatang. Apay, babae nga gusar iti ay siya daw. Never! Kumusta nga'y kasinsin, Manuel? Kaano nga'y tilong table? Anya long table kasinsin siya na. Kaano ti kasaryo iti nobyam? Mabayag pa eh. Di yun pabayagan kasinsin. Nakasaganan di maparte a baboy. Jakman amo kinitatang. Imatang kiti ti baboy a pagkasaran may. Numabayag pa iti kasaryo ako nam. Kaslanluang to, ti kadadakkel dagiti baboy a ginatang ni Uncle. Basta. Mabayag pa iti kalay sa may kasinsin. Mala, lapsan ka pa iti paraangam. At dabiit pa panak. Nagtaon lang ti aso? Nagbalin kan a babae kasinsay? Kwa. Anya nagbalinag a babaya sa asawam dita kasinsin siya na. Nakigtutak laeng isuan nagriyawak. Wan ngam sa bali ti panagriyaw mo itay ang nagbuteng iti aso kasinsay. Anya? Inkopit mo pa'y dagiti tumang mo. Akas na babae ang nagbuteng ang makagat iti aso. Saan man at ilamadmadlaw mo kasinsin siya na? Aguuyong dayta asom. Naguyong dayta asom. Makapakigto. Dinak ka di kaya't, Manuel? Sakla ko man tinaram mo. Tapno data ti agasawa. Ay na, Minerva. Di mon arapa-apen asyak tagbalin niya asawam. Sana sikati type ko. Nagsakit mo tinday ta nga ibagbagam, Manuel. Excuse me, Minerva. Or delikadisa mo't Nagalas ti babae ang mga ibaga iti ayat na iti lalakay. Anya? Urayam at ilalakay iti mga ibaga ken kay ti kasta. Dadadaulom lang ti imahi dagiti babae. Ay, nagsungit ka magtan, Manuel. Talaga mat, Minerva. Agbayin ka kumamot Ala, dayjay lang nga imbagak ngam nagadun timbagam kanyak. Ay na, wag ka na mangarap, Minerva. Iba ang gusto ko, hindi ikaw. Agtagalog ka pa yan, Manuel. Gusto na ka pa nagsangsangit mo, honey. Anya nga rin taramid, honey. Kaya ka makita dagiti parents ko, Parikot ngagpaiso dahi ta, honey. Oh, no! Anya taramid. Saan niya ang budatatang kanana nga may saan ka baglos? Honey? May puso akong babae. Isa akong sirena. Tuktokan ba kay? Anya ti aramiden ta ditaw lakay. Basta tuktokan. Sinurot ko ni Manuel. Ket dito'y abalay ti tinurong na. Amangan no dito'y ti balay ti pakaikamangan nan tao. Siyak man latag tuktokan. Ay, awan mo ti umay mangilukat iti ridaw lakay. Agtuktukak pa'y. Anya ti masapol yun? Manuel! Bakla ka? Ay, tatay! Nanay! Naka-make up ka, anak ka. Honey? Sino da? Parents ko, honey. Awadan ka itibain, Manuel. Kunakon kahit nga da something wrong ka. Iso asinurot ka.
Tatang. Hoy, nagalas ti lang nga man na kami kap. Kas kalaking kobra. Ay, pakawanan da. Isugayam da ito iti kayan ayat mau. Hani pa iti inawag yu, my God! Ay, kinaguyudan! Ay, namasagsagit, anak! Agawid tayo ije balay. Tayo ije ti pagsasaritaan tayo. Ay, mabit lang, tatang. Ay, mabay na karumura kas ti langak. Sa anak-anak ka, bra! Ay! Ha! Awan, bigyan ko. Nga oray makita na kaakasta. Ha! May isa. Saan kamot a babae? Di kakit lukaw a tao. Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni Tibiyag na intay pinaulwan. Wedding ring. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. If I sing you a love song, you'll always remember. Ah? Anya day tamanong? Di mo piksan ti agkanta. Tama nga no agtudo. Uyawin nyo man hindi pa nagkanta. Joke only. May ati boses mo Akasak man lang ang dagitim bilag ko, tani makatutudon san. Ay, huwag gayam. Ating ko, mga sawa ko na. Ay namanong di ka man agsao itikas na, makapakigtot ka man. Mga sawa nga ro din. Iyawin ko dito yung balay ni Josie. Josie, tinagan tagbalin nga asawam? Adda ka din na ibaga kada kayo ni Manong? Naibaga nga. Mga sawa ka nun. Nasayat no mga sawa. Tani, nasurok ako rin tanan. Josie ka no tinagan di asawaan na. Payadan ornong na. Siguro kat adamat ngamin trabaho na. Yaman muna ko makadatayaw ti babae. Kuna namat nga iyawid na dito'y balay. Kuna laki no maipadan ni Manong Mau. Kadagin ti kakasinsin na. Nagbaha. Apay, pudno tinandamag ka. Ang mga sawa ka ka na. Kawan, insan. Kaya nakapilpili kayo ti babae, insan. Ang dami lang gayam nakasilaw. Dito napili ako sa. Anda, ni Josie. Kahit kano nga ti kasal yun, insan. Pagtutungtungan mo kailaang. Imbag man. Saan na kami atultulatin nakakasinsin mo. Ang lakay abarang. Kaya mabalin nyo mati mga sawa. Ay, masadot kami, insan. Kasadot yun ti mga sawa. Mga ala ka lang, iti pakpakan na madi mo magkapin na na, insan. Unay mati pa naglilinis mo, Susan. Untatang, itagayang nga iyawid ni Manong di asawaan na. Kababain mat narugit ti masangputan na abalay. Ay, kababain no, nakawarwara. Linisak pa yun day tapagyanan da sila Diyan nga'y pagsasagwan tayo at araon. Ay, kat insagana kun atatang. Nagluto ak iti adobo kan pakbat asidain tayo. Ay, aksinsida nga tayo tinatingga sawaan ni Manong Mau. Apay kumaasaan ngay? No ngay napili. Ayun, anya. Jakmat lang nadamag kini Manong, no napili. Mga no di nga kaya tipagguaw. Ayun. Sapay pasaray buguungak ti sidaan tayo. Mamuan tayo to. Inton madamdama. Ani, iso ni Susan. Iburidak mi. Hello, Manang Josie. Nice to meet you. Hi. Ay, di na ganang kaya tinakibeso-beso. Iso mo ni tatang mi, honey. Ay, naragsak ngay sa sangbay mau. Dito na mo apagtangan may balasang ka. Susan, nakasagana ka din timakan? Ay, Manong. Mabiit lang ang tainak isagana tilamisaan apanganan tayo. Nabannog samit ni Jose. Runay, ay pagtugawam ta pangururayan na may sagana timakan. Inak tulungan, ti Adem. Agtugaw ka, Han.
Sa lino, ti pagtugawak. Di ta nakatangtangkan, ang nakadadaan at tugaw. Ano sa mo na? Imbagakmat kan ka at temporary talaang dito eh. Kaano pa'y ana ipatakder da ito'y balayo? E din sapay lang panawin, ti gubat. Nagtugaw kan. Amo ka na bandog ka. Iso kasta, nakasungsungit ka. Apay akas di asawain ni Manong nakasungsungit mo. Nabandog siguro. Di nan saan mo ti umisong. Kahit nangatahan na giti makan. Dahito adobo a karne, kayat na siguro. Ngam dahito dinengdeng. Diyak mo ano kayat na. What is that? Pinakbad da ita. Ada tarong na. Parya, kan okra, kan sitaw. Ew! Anya nga iyo. Sakti na. No di mo kaya tinatang, da ito'y adobo a karne ti sidaam. Sige. Raman na. No, kayat ko ti raman na. Nagartin na ito babae. Imbag kumangat na napintas. Nagpuskulmat nga rin ti bibig na. Nyahan, kayat mo na ita adobo? Ne, Han. Jack, kaya na kananda ito eh. Mabalin ka diya mapana ko ni Jesselet. Sige, umay ka nga rin. Nagmadimat nga miyan. Saan mat nga man anaimas ti timpla di adobo? Ha? Nangyutin baga na tatang? Ay, maruruda. Nadadang ulit aldaw ko. Maawata ko ni Josay. Maawatan nyo? What? Kano nagarti? Ay. Kunayulan wag na. Aginaw nga, men. Aginaw? Kasta ka diti aginaw? Nagtrabaho, Susan. Wala manong, ngam saan kayo pa'y matanangan kinima ng Diyos eh. Manak ko ni kantin. Ni manang mula Diyos, iti alak, iti kanan na. Yalaan pa'y lang. Ibaon mo na dito'y kusina, taadda akmat amang kadwakin kwa na. Managbabain nga rod, yalaklatan. Managbabay? Apay nga rod anak kasungsungit. Aginaw ka di? Saan mo tiyamok? Ita, yalaan pa'y laang iti kanan na. Ha? Nagsenyorita matan? Kumusta ni insan ko araw na, adandanin mga sawa? Awan manong, napan nagtrabaho. Kaya sawain na nga eh. Makiamam mo tayo matam. Ay na, agkulkulong ijay silad na. San arumrumar? Anya? Kano iyal alaan ni manong iti kanan na ijay silad na? Managbabay, no kasta? Nagsungit. Jack pa'y nakita tila nga na. Ay sus, nagpuskol ti bibig na. Kulot ti buok na nga ti dog. Nagpuskol ti kurimatmat kan kiday na. Kaya nung nakapilpili ni Runa iti babae, dahil tati napili na. Nagdakkel pa'y ti buyong na. Aya, ay unayin uyawan pa insan. Ay na, bagbagak lang ti pudno. Jack ma-imagine no niya klase alangan na ita insan. Nakakita kan iti daing manong. Ha? Daing? Anya klase a daing ay? Ay basta daing. Dayjay ti karupropa ni Manang Josie. Daing look alike. Oh, apay day tadanong asaksak duam manong. Pagdigos ni manang mo a Josie. Isak duam pay iti pagdigos na. Idadangaman kini. Di nakano kaya tagdigos iti nalamis kahit. Siyak pay lang ti mangidadang iti pagdigos na. Apay, saan amabalin arumwar kita sila jo? Ta iso ti mangidadang? Mabayin nga rod. Kaslamot lang naka-check-inan iti hotel. I-serve amin akasapulan na. Anusam ka din? Sigurado ka kadi akayat mo apakasaranday tamanong. Kasla gro-pro pa adaing. Nasaya at bait. Tagsasango tayo abangan. Ano sa inyo day ta si daan tayo? Tuyo laang kang kamatis. What? Tuyo, dayta? Wenhan, naimas dayta.
Apay nga, Agagatulak no aksida kiti kasta. Kastaya. Hey, no kasta, bawal kan katito yo balasang kaw. Ay, super arte. Mapana kumatang iti sida na kayat mo. Anya ti kayat mo, Han. Fried chicken. Ha? Jay mo amanok ti kayat ko. Jesus, ijay ili ti paggatangan iti dayta. Agam sa nabali. Agjeep ako, tay gatangan ka. Apa na minsan? Ay, umayak man gumatang iti sida ni Juicy. Napili iti sida minsan. Anyaya ti kayat na. Fried chicken ka now. Ay sos, narikat ti kasta ang masawa insan. Ay, toyo nga min ti sida mi kat. Kaya ingka nga ro din ikatana na insan. Tama nga nukurain na nga, bayag-bayag ka. Sige nga rin, insan. Ano siya narami din runay? Naglablabak tatang. Ni Josie nga'y naglaba. Di nga mo ti aglaba. Ah, dinamaw. Siga na dinamaw. Ay. Ano siya narami din na nga'y? Nakaturog. Ay, malal daw na nakaturog. Anya mo ang daytan. Ay, kunam ba'y saan nga aginaw? Masadot sa tatang. Ay, naski ngagpanunot kan runay. Dayta babae ti kayat mau ay kalaysa. Ay, nukas tasa daw. Kasanon ton ti pamilya yaw. Ay, nalakaaya ti makaasawa iti sa daw. Anya matay man, inibos na amin yung ginatang mga fried chicken. Kurang pa ya. Kunak ano at damabati na, kasi daan may kumakin ni tatang. Narawag no naimas ti sidana. Imbag kumamot mo nagagod. Awan nga ron. Ay, siyak pa'y kat aglaban. Di na pa'y kaya tirumar di ta siledyo. Jack am mo naman nagbabayin mo noon niya. Di ko namkit di, puskol ropa. Bebe mo, abangan no manggag na ka. Oray mangag na, nasaya at kiti ah. Agungat man, kat siyak ti pagpupudutan na. Marurudak nga rudan, agtalon abulan na dito'y balay. Ngam agpa-importante pa'y laang. Kaya't ti maghisa mo amangan. Ipapilit mo. Kastoy kami ngamin dito ibalayhan. Agsasango kami amangan. Jack narod kayat. Takusilap ako silap ni ading mo asusan. Apay kuskusilapan na kaya? Ano ngay? Sige, takasaritak. Umay kantamangan tayo. Naskan nga erwam munti bagim ang makisango kada ko ada. Tugaw na kailang. Is-naban na kong ti feeling na pintas. Gusto na ito yung ngayon na po, imaunhan. Awan ganas ko amangan. Apay balasang kaw. Jack feel ti mangan. Paksiwa galunggong na ita si Dante yaw. Apay, di mo kaya? Iyo, naglangsi. Oy, aglablabas kan a babae. Nakar-arte ka unay. Daing look alay kamot lang. Anya? Nang nagmutibaga na kanya, Ronnie. Agro-pro pa ka adaing. Iso asaan arumbang na agarte-arte ka. Ronnie, baybayang kadilata na pagsasawan nagtigabsad mo ini kasta. Gusto na itan, Susan. Susan, gusto? Pudno matimbaga ka. Uray ag make-up ka. Kas kalalatta daing. Iw ka nga iw dita. Day tamat rupam ti makapak iw. Nasaya at matnupin manawin dahi a babae. Saan na abagay tagyan dito'y balay? Ay, sa bagay. Kahit nan sakit, narang ay apanagbiyan. Mas daawak man kin ni Manong, no apay nga iso ti kinayat na. Sinurot na ba? Uray saan dan nga agsubsubli dito'y balay? Kalay sana pa nga ta. Dahi babae. Sapay kumata saan, tamangi babain ka dagiti kakabagyan. Nukas di a klase ti babae ti maikamang. Oh, insan nunay. Kaano kayo ti kasar? Awan, insan. Kaya masawin, saan kayo nagkasar ka ni Jose? Saan eh?
Anya mo na dyan nga, babae. Nagsadot ko, nagsungit. Ha? Anya tinapasamak iti relasyon niyo, insan? Nag-break kami. Nay. Siya akong tinangi pre, tanagalas mo ti ugali na. Ay kit nasaya at man ano naka-amiris ka, insan? Ay, anya lakit din ayat ti ayat. Ay kanya nga no din san. Sana bali ha? Makabirok kan tupay iti sa balay. Taraki ka ba itinsan? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.